nag-focus po kami sa anti-drunk. Marami po kaming nahuli. 21 ka mga motorista nga nag-drive samtang ubos sa impluwensya sa ilimnong makahubog ang nasikop sa mga tinugyanan sa Land Transportation Office kon LTO Region 7 og tulo niini ang nakumbikto. Mao kini ang gikumpirmar ni LTO 7 Regional Director Attorney Wendell Dinglasan. Asoy niya nga kini resulta sa hugot nga pagpatuman sa pagpanakop sa mga driver nga napamatud ang hubog samtang nag-drive. And dati, kasi pagka nanguhuli kami ng nakainom, tinitikitan lang namin or ini-impound yung sasakyan. This time, dadalhin namin sila sa fiscal's office para makasuhan sila at makulong sila. Asoy ni Dinglasan, sagad sa mga nadakpang sospek, nagpangidaron gikan sa 20 ngadto sa 30 anyos ug sagad na sikop sa Tri-City. Kini tungod kadaghanan sa mga imnanan nahimutang sa maong mga dapit. Sumala ni Dinglasan, aduna nay napulo ka mga alcohol breath analyzer kon ABA ang ilang ahensya ug nagpaabot na lang sa dugang nga 15 gikan sa Central Office. Human niini, isunod ang ubang syudad sa Central Visayas nga tugyanan sa ABA. Gawas na nagpadayon nilang hugot nga pagpatuman sa balaod sa land transportation, gisiguro ni Dinglasan ang paglimpyo sulod sa ilang ahensya gikan sa korupsyon. Gani, unom ka mga enforcer dinhi sa Region 7 ang gitaktak na silang posisyon. Ang masasabi ko lang po sa public is, wag nyo rin pong tangkilikin yung fixer. Kaya rin po kasi merong kumikita na fixer is because mas pinipili po natin yung mabilis eh. Samtang gipaambit ni Dinglasan nga gikan sa Siam, adunay dugang nga 171 ka deputized personnel ang mapuno silang buhatan. Tungod niini, mas mapalapad pa sa ahensya ang ilang mga operasyon matag adlaw. Asoy niya, madugangan pa ang maong mga personnel. Padayon usab ilang pagpahigayon sa friendly flag down operation nga imbes manakop, ila lang parahon ang motorista ug tauran og plaka kung wala pa kini makakuha sa ilang plate number. Kini tungod sa natala nga 140,000 backlog sa mga plaka dinhi sa Central Visayas. Tungod sab sa nating krisis sa nasod, resulta sa kapinduha ka buwan nga gubat sa kasadpan nga bahin sa kalibutan, gipaluwagan sa LTO ang ilang polisiya pinagi sa pag-extend sa validity sa mga lisensya ug rehistro sulod sa 3 ka buwan. Tungod niini, ma-waive ang mga penalties, surcharges o mga fine sulod sa extension period sugod karong buwan sa Mayo ngadto sa buwan sa Hulyo. Bisan pa man sa nagpadayong hugot nga pagpatuman sa ilang mga polisiya, adunay pagklaro si Dinglasan. Yung LTO po natin, hindi po kami nandito para manghuli lang ng manghuli. Nandito po kami para mag-instill ng discipline and to ensure road safety. Alam ko po na nasa krisis tayo hanggang ngayon, pero sana po hindi po natin gawing lisensya ang krisis para mag-violate tayo ng batas. Kini si RD Morales alang sa MyTV Cebu.